Hello mga kamags, this is Indians TV. Welcome back. Karon atong pagka-reaksyonan ang kanta nga When I'm Gone. Kini ilang pagkakabiran karon. Bali tulura sila magkuan, pero kini male version, bali sa lalaki maginagkanta ni. Pero babutang ni og female version si Char may mo kanta. Atong tanawon karon kung unsa ba gid ang ila pong pagkabar ani, kung nindot ba gyud. Sige, sa mga bago diha, bago nga wa pa nakasubscribe itong channel, so ganahan mo gyud ani, subscribe na sa atong channel, i-hit ang notification bell para ma-update ka sa tanan nga video nga atong i-upload. I-like na lang pod para i-recommend ta ni YouTube sa ubang mga tao nga wala pa nakakita ani. Okay? Sige, pag-expect mo nga atong putol-putulon, kaya di maniingog full videos bali nga ano na to, ang ato man kay nag-react ra ta. Ngina naman atong pamaagi. Putol-putulon na to para walay copyright. Okay? Sige. Magsugod na ta. Para man tayo laing gihuwat. Okay. Okay, so good ta. Okay. Alright. Hi guys! Before we start, please click here to subscribe. And please don't forget to hit the notification bell to stay tuned in our new videos. Okay. Alright, only here in Franz Rhythm channel. Subscribe mo. Subscribe mo sa ilang channel. Okay. Gwapo pong starting po. When I'm gone, will you take good care of everything? Will you Okay keep kayo. wearing your wedding ring when I'm gone? And when I'm gone, will you take out all the photographs? Maybe spend the moments in the past when I'm gone. Yung kanta ganahan ko aning kanta kay kuan. Karon no, gaapo kay pagkakuan mo pug ang nakuha gid nilang ilang kuan, nakuha nilang tugtog bali sa kuan, sa gikan sa original. O kuha gid kayo. Nindot kay paminawon eh. Will you miss me Okay. in the night? Will your arms reach out to hold me tight and keep me in your dreams, in your heart, Blending in oh. your life? Nindot kayo. Sometimes I wanna run to you like lovers do, but love is new. Just for a moment, be close to you, pretend that I'm still holding you. And even when I'm far away, dreams will stay. And someday, after we both chase our fantasies, love will bring you back to me. Ato nga dungog na pud karon nga grabe ka nindot kay ilang blending na pod. Tulog yapon katingog kang Francis Alto. Then ang kang Chin mo ang kuan, bali taas-taas gihapon, taas ang iyang pagka-blending, murag alto ka taas. Oo. Tulad si Char may soprano. Nindot kayo. Smile-smilean ra, tawar ba? When I'm gone, I'll be thinking about you constantly, 'cause you're locked inside my memories from now on. Okay. And I know that we said we needed time apart, but your love keeps pulling on my heart, pulling strong. Original man gyud ani, ang nakanta gyud ani. Lalaki man gyud. Pero male version ni. Nindot kayo. Nindot kayo ang pagkuha ni Char.
Sakto ra pud sa iya di kay kasinggit kay ba. Will you miss me Hmm? in the night? Will your arms reach out to hold me tight and keep me in your dreams, in your heart, in your life? Sometimes I wanna run to you like lovers do, and lovers do. Wow, Just kayo. for a moment be close to you, pretending I'm still holding you. And even when I'm far away, the dreams will stay. And someday, after we both chase the fantasies, love will bring you back to me. Guwapo nice po kaya ang pagkakuan sa Sometimes I wanna gitara. run to you like lovers do, lovers do. Just for a moment be close to you, pretending I'm Purely gini nga jamming gini nila gyud. Oo. Nindot kayo, nindot ay tanawon sila. Star kanta nga mag-smile ra din si Chin. Simple kayo, strumming lang ang gitara, strumming. Then si kang kuan kang Francis po do, nindot po ang bass pod kay nindot kay paminawon ba. Ang dagan sa kuan gali, dagan sa iyang kamot. still holding you. Okay. And Oh. even when I'm Bisa. far away, our dreams will stay. Someday, after we both chase a fantasy, love will bring you back to me. Okay. Oh, mas dudes no. Kameraman na po si dudes. When I'm gone, Okay kayong ng kuan katapusan nga kuan. thanks for watching. Okay, ato na po nadungog. Ini nga kanta grabe kanahan pug maminaw ani nga kanta pod kay sukad sa una jamming ra magud mo kuan ba parang magkakuan sa atong kuan gali nindot kay paminawon. Ang bahin sa kang kuan sa paggitara ni Chin simple ra kay karon kay murag strumming ra man kayo. Alos tanan gikan sa pagsugod hangtod mahuman strumming ra na igamay nga mga picking diha o mga kuan adlib gamay pero di gid kuan atong kuan pero indot kayo kuha kaya ang ilang kuan so bahin pud sa kang kuan bahin sa kang dudes bali nga dudes ka dudes man gid nga ako nga si dudes nga cameraman man siguro ani karon si Francis bali ang sa iyang bis bali grabe ka kuan grabe ka nindot ka paminawon baka nang dagan gali sa iyang kuan dagan sa iyang kamot nga kuan nindot kayo gikan sa taas pa dong sa muad to na pinakapuok gali nga pret gali nindot kayo. Sunod kang char pod bahin sa char nga kanta pero panlalaki magudi nga kanta god sunod mas nabagay sa iya kadi kayo siya kasinggit dili kay singgit ang iyang kuan kay female banbali version sunod ang kuan pod ang bali ang sa pag-drums ni Char nindot kayo mararag nag-jam ra mo bisan unsa maguni si Char god bisan unsay paghawiran ani kantigo magug kayo bisan unsa lagi nga kuan instrument ron ang iyang kuan sige dag tok sige pugngisi sige smile ra enjoy ra lagi jamming ra kayo grabe nga pamilya no grabe ka talented kayo sige commentin nyo sa inyong comment section kung sa inyong kasulti sa atong video karon ako ginindutan kayo ko sa ilang version karon sa aning kuan pag-cover aning when she's gone when I'm gone indot kayo commentin nyo kung sa inyong kasulti ani sa atong video karon pero sa mga bag-o diha nga nakita sa atong channel karon o na linga na kuan ra balik rin na
nasaag bali o napaklik lang ka, kung ganahan ka ngayon ani, subscribe na. Hit ang notification bell para ma-update ka sa tanan nga video nga ating upload sa sunod. I-like na lang pod para rekomenda ni YouTube sa ubang mga tao nga wala pa nakakita ni. Okay? Sige. Di tayo magdugay. Hangtod sa sunod. Kini si Indians TV. Proud Bisaya. Peace out. Sometimes no